Okay guys, may muntag. Salamat sa Ginoo lain sa mga adlaw ang nadugang sa atong kinabuhi. Karong buntag guys, maligkog sayo kay on call ko og drive sa igsuon sa konsehal diri sa among lungsod. 15 minutes later. Okay guys, mao na kong outfit karon, gwapo na kayo bungot sa ukok. Isto na kayo, mao na siya ako ang trabaho ron. Dili na ko manindag isda. Drive ko sa kini ang igsuon sa konsehal sa among lungsod. Igsuon ni konsehal Ruel Ponce Caballero diri sa Balamban. So drive ko, mangumpra tingali siya o unsay mga lakaw nila. So ako maoy ilang driver. Pisoy ilang driver. Guwapo kay driver, guwapo kay hinapay Karon guys, balik ko niyo. Kay madto na ko kay alas 7:30 man ang among sabot sa buntag. So adto na ko kay mas bintaha nga mauna ko kaysa sila magpaabot, di ba? Kay ani bilay mga plateng trabaho. Mas maayo gyud nga una kita moabot kaysa atong amo. Okay? Let's go. Sundi ko niyo guys. One eternity later. Okay guys. Ako sa hugasan ng akong motor. Before ko mo limpyo og lain si kanan, unahon ako ang akong si kanan kay ubos niya. Ay buwom sa kong musod sa kuang si kanan to silang rahi o ugaw ang ako si kanan. So ako hugasan og una ang ako si kanan. So inaani ni siya guys. Kung limpyo ta sa lain tukaran, unahon na to ang tuwa. Okay, thank you. A few minutes later. Lakaw na rin sila? Ito na sa Balamban? Kanang napay gi lakaw. Ah, Nag-ato pa sa merkado huwag para sa sultan na makakuha sa guys, wala pa rin tag-iya guys. Nilakaw man akong drivean. Pero na rin si Kenan. At ako sa street. Na rin ang yawi. Ma'am? Na. Sana naman check up ba? Ay, akong kaon. Ay, mo ng motor. Nalala. Nangaling motor ako. Okay naman dia. Basig makuanan o kuan. Okay na. Okay. Kaasa de ka? Abukayan. Tawagan ko ni konsehal gapon ko naman. Pa-drive ko na si Ma'am Rizal. Guys, mo niya akong drive ba no guys. So, kadaghan na muna nakadrive na nila ni Ma'am. Mga ikaupat na tingay ron o kalima na ba. Basta kay karon di ko ni nagisda. Drive ko ani sa kinana. So sa dili pa kamo tungtong guys, imong check upon ang mga ligig kuha by leaking. Ato mo kuan. Mangumpra na sila ron? Man tingali murag lain man na iyang lakaw. Isa may nakuan ka si Ruel o si Rizal? Si Ma'am Rizal ko no? Ha? Si Ma'am Rizal ko no? Check. Wala pa. Boss, muntag dia. May kinakontak ka nila. Oo. Bising kontak man nila. Tingnan mo sa limpyuhan guys, tanaw nimo ang iyang mga city.
mga kuan kining brake fluid ang kulang tubig. So nani sa guys, nani ko mo drive guys. Gina sa check up po sa dili pa ka mugikan kay wa pa ka mo sito si kanang gidugay naman ko nga wala ka daan eh. Wa bang ko ka drive di man ko driver gid ani. So imo sa check up po kay bata ka bawo sa unsay diferensya sa kinan sa laing mga driving nga daan eh. Bisag bag okay ni brand new kay sila na pero imo sa check up po na may kalit nga trouble. So kailangan masayod ka. Okay? Nya imo siyang limpyuhan. Kuha nimo mga abog-abog. 1 hour later. Okay guys, nabot kami karon sa Pitalo. Oh, managkot sila guys. Ako ang i-drivean karon. So mga maestra na sila guys. Ayun, nanganaog sila kurot. Mo ni sa Limukoy. Private driver ko karon guys. Wala nanganaog pa sila. So may tabo ni ron, mapil ko panagkot guys. Pabor mo yung kay ni nga higayon mo yung kay ni nga kanaang muduaw tag mga kanang mga simbahan nga kanang kuan, mga pasalamat ta sa grasya sa Ginoo, nya pasalamat ta sa kanaang mayong panglawas. So higayon mo yung kay ni kay nanagkot mo sila, ako apil pag panagkot. Sige, ha? Okay, kubanin ko nyo guys. Balak ni. Alok kung biya sa kanan guys, malaki yung mag-andar. Sekarang kung mga automatic good guys, delikado kay mo gawas ka nga kanaang labig di remote kay mo kahit nagkalak bisag mo gawas ka mo di ko kapanagot kalian eh. Ginoo lagi mag-igo no kuan sa ko panagot ani ron. Nampit ka tingay kog mga tindira kanila ani. So, mao na siya guys, ang akong trabaho ron guys. Wa ko mo kuan karon. Wa ko mo nindag isda. Driver ko karon guys sa kuan van. Mao ni sa Limukoy. Matag usa sa tao, di na to may bawaan nga bisan og kanaang imukmok kay tanawon pero naay lalain og abilidad ang tao. So ako lang gay mismo manindag kog isda. Manindag prutas, manindag labas. Ang importante nga mabuhi ta. So tinaro nga pamaagi. Okay? Nya subscribe lang sa akong channel kay hinaot nga kamong tanan mo subscribe lang yapon mo sa among channel, sa main channel lang mo Janwa Mix TV. Nya shout out lang dai ko sa tanan nga mga supporter. Ay kanila boss. Pwede na ba ito? Pira. Ano ba ito? Ano ka, Inday? Sinulog? Mas may cut nga na. Saan ang answer? Sa balandi pamilya. Alam ko naman saan ang kasi. Kaya nagpasalamat ko sa atin ng komisyon sa mga kasikat na nakapagod. Kani ang automatic na niya sa hindi pa sinusunod ang siya na automatic na kapag sa mga bata. Ilabi na silang makumusat sa isa. Ilabi na silang patako. Ibigay ang kamaruto. Ano yan na natumalan sa panaan niya sa San Vicente. Nga nagpasalamat ko kami sa San Vicente sa mga bata. Kagay laklak yung sa mga kakulitan. Nga natumalan sa panaan niya sa San Vicente. Ano yan ko siya. Nagpasalamat sa iyang mga talumanon. Nga natumalan sa panaan niya sa San Vicente. Di ba siya San Vicente? Nagpasalamat sa siya. Sa iyang mga bata. Ilabi na silang makumusat sa San Vicente. Nga natumalan sa panaan niya sa San Vicente. Ilabi na silang makumusat. Ilikay isang mga Nga
natuman sa panahon niya sa Senyor San Vicente. Sa ngalan ng mga sama sa Espiritu Santo. Amen. A few minutes later. Okay guys, salamat kayo sa inyong pagsunod kanako sa channel ni Alimukoy Tris Buakak nya. Subscribe lang ko guys sa akong mga supporter ni Chachi Builis, Tihada Tags o Pitik Master Channel. Yung man sab sa Radyo Bisdak, ato siyang i-like, share and comment. Hinaot nga kamo mo subscribe sa ilahang mga channel. Kaya nindot na po sila guys, mga lain man og content ang mga channel, di ba? Kanya palihog sad subscribe sa Narvasa Pilma Channel. Mao na siya guys ang mga channel nga ato ni suportaran. I-subscribe lang guys. Wala may mawa kung mutabang lang kita nila, no. Ang labi na yun sa mga supporter sa Alimukoy Tris Buakak ug man sa Janwa Mix TV. So kita tanan mga vlogger inaot nga kamo mo subscribe lang pod nya sa akong channel Alimukoy Tris Buakak ug yun man sa Janwa Mix TV ug sa akong mga kaubanan. Okay, hinaot kanyo pa may masundan sa tanan namong mga vlog ug sa ingon man nga kini ang mga panginabuhi ug sa ingon man sa amo ang pakatok ug mga kalingawan nga mga